Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mayong buntag ug mayong piyesta mga igsuon. Ato karong gisaulog sa simbahan ang dakong pangilin sa Domingo sa Pentecostes. Ang kasumaran sa pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa unang Kristohanong katilingban. Busa, malipayong Domingo sa Pentecostes ug happy birthday kanatong tanan. Kay lagi ang pagkunsad sa Espiritu Santo mao ang timaan sa adlong natawhan sa simbahang Katoliko. Diin ang mga apostoles gitugahan og gahom aron sa pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa tibuok kalibutan. Tungod niini, ang matag usa kanato nahimong kabahin sa maong tahas sa pagpakaylap sa maayong balita. Sulod ning Santos nga Eucharistia, magduyog kita sa pag-ampo alang sa mga tinguha sa matag usa kanato nga nagasunod nining balaan nga kasaulugan sa telebisyon man o sa mga gadgets. Ingon man, ato usab i-appeal sa ato mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors, o usab ang intensyon sa atong production staff and crew. Nagkatigom kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, 50 kaadlaw human natong isaulog ang Easter Sunday o Domingo sa Pagkabanhaw. Karon nagisaulog sa simbahan ang adlaw sa Pentecostes o ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Kitang tanan ikonsaron usab sa Espiritu Santo
nga mo'y saad gyud sa atong Ginoo. Busa ning santos nga misa, uban sa atong katuyuan, atong paningkamutan, ipanghinaot nga atong maila sa kanunay ang Espiritu Santo nga mo'y grasya sa Ginoo nato. Labi na gayud kamo mga masakiton nga unta, ang Espiritu Santo mo'y maghupay kaninyo sa inyong mga gisakit iantos karon. Ug karon atong hinulsulan ang atong mga sala aron kita mahimong andam ug angayan sa pagsaulog ug paghalad ning santos nga misa. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong daghang mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Salamat kami kanimo, nagagayit kami kanimo, tungod sa imo, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan. Sasalan sa kalibutan, kami, ikaw nakalingkod sa tungo, sa amahan, kawata, ang among himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kalikasan. Kay ikaw
sumampu kita. O Diyos, ihatag sa tibok kalibutan ang magagasa sa Espiritu Santo. Padayon na pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo, kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog-ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit, sama sa kusog nga huros sa hangin, ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nadugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagkalain-laing pinulungan, sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem, may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo, nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila sa labihan nilang katingala, kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo, nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong, miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan? Dinhi kanato may mga taga Parsia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug mga dapit sa Libya, duol sa Cirene, ang uban kanato taga Roma, nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Ug may pipila kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini, kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan, mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadalangin mo ang Espiritu, ug bag-uha ang nawong sa yuta. Ginoo, ipadalangin mo ang Espiritu, ug bag-uha ang nawong sa yuta. Dahil ka ang Ginoo, kala ko, o Ginoo akong Diyos, dako gayud ikaw, pagkadaghan sa imong mga buhat. O Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadalangin mong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sa yuta. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mabalik ngadto sa abog, sa imong pagpadala
sa imong espiritu magama sila ug magbag-o nimo ang nawong sayuta. Ipadalang imong espiritu upang buha ang nawong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot untak kaniya ang akong isugilon. Maglipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadalang imong espiritu upang buha ang nawong sayuta. Kinutlo gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo nga ang taong gimanduan sa espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus o walay makasugid nga sa Jesus mao ang Ginoo gawas kumanduan siya sa Espiritu Santo. May nagkanilaing mga hiyas nga espirituhanon, apan maorang espirituha ang naghatag niini. May nagkanilaing paagi sa pag-alagad, apan maorang Ginoo ang gialagaran. May nagkanilaing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tatatagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan o pipila kailhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa kalawas nga may daghang bahin, apan usara kalawas bisan kung nakaninlain ang mabahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudeo ug dili mga Hudeo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa kalawas, pinaagi sa maong gihapong espiritu o gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Umari ka, Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masigang nga kahayag, ikaw mao ang maglilipang labing hingpit, sa kalag kalanong matamis, binating dinapit, pahulayanan kadinhi sa tanang kabudlay, sa kainit, tigbugnaw, sa kagulanang tiglipay, ubulahang kahayag, tubaga ang kasing-kasing, sa imong katawhan, nga kanimo nagatuo, kung ang tao wala sa imong grasya, kawad ang siyag kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisi, ug unya, ang tanang nasamdan, tambali, ang ihatag tultuli, ang matig-a humuka, ug ang mabugnaw nga kalag inita, ihatag sa nagatuo kanimo, ang imong pito kagasa nga sagrado, gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon, nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langit ng kabulahanan, nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sa pagkanin. Hingutugikan si Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaman ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na niyadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadakuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Kuman siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an silang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usap, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ko sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, ug niya gihuypan niya sila o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kayo ikaw, O Kristo. Maayong adlaw natong tanan. Sa ako panggingon ganiha, karong Domingguha mawang piyesta solemnidad sa Pentecostes. Unsa may atong pagsabot nining Pentecostes? Sa karaang mga tao, labi na sa panahon ni Jesus, labi na sa mga Hudiyo, adlaw kini sa ilahang pagpasalamat, labi na sa Ginoo nga ilang giyukbuan, giampuan. That's why they offer their crops ug abot sa ilang yuta. Sa ato karon, 50 kaadlaw kini human sa Domingo sa pagkabanhaw. That's why Pentagon, 50 o 5. Matod pasab sa uban, kining Pentecostes, birthday kuno sa simbahan. Mao sigurong among sulubon, puwa kay birthday. Apan, ang puwa, nangahulugan ginisiyag Espiritu Santo. Kalayo nga mikanaog, daw dila sa kalayo nga mikanaog, ngadto sa mga apostoles. That's why, puwa. Apan mga igsuon sa kadaghang pagsabot nato nining Pentecostes, I think sa ako lang pagpamalandong, usagyod nga di nato kalimtan every time we celebrate the Pentecost Sunday is that Pentecost, or what happened during the Pentecost, is simply that the Lord fulfills His promise. Ang Diyos nagtuman sa iyang saad. Nga naman, sawa pa, mahitabo kining itabua. Diba? Niya itong milabayng Domingo, gisaulog na to ang pagsaka sa langit sa itong Ginoo. Unya, o siyang gibuhat, o siyang gisulti sa mga tinun-an, isangyaw ninyo. Nya ay mong kabalaka kung unsaon mo, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. Ug tuod man, human niya itong pagsakan niya sa langit, pipila ka adlaw, sa diha mga tinun-an nagtapok, there was a fulfillment of that promise. Ang Diyos nagtuman sa iyang saad. Ug mao ninud kaayong dawaton og pamalandungan nato mga igsuon. Sa iyang saad nato, whether we like it or not, whether we experience it or not, He has been fulfilling His promise to all of us. Ikaw nga masakiton, pasalig sa Dios, maayo ka. Ang kuna na, make that as your strength sa imong pagpadayon nga maayo ka. Ayog ing na nga, wa nagig ko. Murag nakalimtan ako sa Ginoo. Kano sa pa magkupatyo. Otherwise, wa ka mo salig sa iyang saad. Kita mo nga na ning kamot na maayo atong relasyon sa usag-usa, hangtod karon murag busbat pagkaayo.
ayaw kabalaka. Pagbuot sa Dios, mahilot ra ang inyong maayong kabubuton. Time and again, one important consideration of this celebration is that our God fulfills His promise. Ug mao na yung mga nahitabo sa mga ng labay, di ba? Kasaysayan sa atong kaluwasan nga ang Dios gikan sa mga apostoles, gikan sa mga propeta, hangtod siya mismo mikanaog. Ang Dios nagtuman sa iyang panaan. Which is again, an inspiration natong tanan. Apan, daghan siguro nato makaingon nga, sa unsa mang paagi, Padre, nga nagtuman ang Dios sa iyang saad, nga hangtod karon, grabe man, big problema, mura magkasunod-sunod man, may gani karon ni uwan-uwan na, pero di magyud murag ang uwan wa man kasulbad sa among suliran. Nag-away maghihapon mi. Nagbungol maghihapon mi. Nagsakit maghihapon ko. Matod pa sa akong kaubang pari. Doon ako no'y matang sa Espiritu Santo. Na ako no'y matang sa Espiritu. Espiritu Santo o Espiritu Tonto. No? Niya ako po ng punan na apo'y Espiritu Divino. Sabot niya, naidaghang mga tao nga hilumon kayo, pero paim na, iyahata ng istorya. Diba? Na yung mga tao nga buutan kayo, pero paim na, asa naman ni siya? Espiritu Santo, Espiritu Tonto, Espiritu Divino. Kung atong tanaw ng katong kahimtang, unsa man kaha nga matang sa Espiritu ang naghari nato? Ang atong mga pagbasa, nagpahinumdum nato ang bunga, ang atong makabot kung ang Espiritu Santo maghari nato. Unang pagbasa, buhat sa mga apostoles, nagtapok ang mga tinunan. Apan, sa dihang daw mikunsa ng Espiritu Santo, lain-lain sila gigikanan. Na taga Macedonia, ni taga Asa, and yet, they were able to understand each other. Pasabot niya na, ang Espiritu Santo mo'y naghari kanila. Ang Espiritu Santo mo'y ilang giila. Kita. Dili ba? Parehas tag sinultihan. Parehas tag ginikanan. Parehas tag dugo. And yet at times, di ta magkasinabot. Mag-away sa yuta as ilok. Mag-away sa pipilang kabilins ginikanan. Ngay uban, magpinatyanay. Ngay uban, magbungol ta. O ako'y labot ug maunsa ka. Dili ba? Parehas tag sinultihan, parehas tag kaliwat, parehas tag ikanan, apan di ta magkasinabot. Unsa man ka ng Espiritu ha? Espiritu Santo, Espiritu Tonto. Ang atong pagbasa, naghisgot og kalinaw. Apan, kalibutan karon, gubot, pamilya, naiuban, bungkag, mga igsuon against igsuon. Ang uban nagdumot. Matod pa sa Ebanghelyo, kung gipasaylo ninyo ang mga sala, gipasaylo usab kini. Usa sa mga timailhan ng Espiritu Santo naghari kanato, dunay pagpaubos, dunay pagpasaylo. Dagha mga masakiton nga ako mahilugan. Naglisod na. Bisan unsa na lang tubong ipangpasok sa lawas. Daw mo surrender ng doktor. Apan dagha mga higayon nga murag dili tambal ang gikinahanglan. Giyunghungan las igsuon o di ba kinsa to?
ipasaylo na tika. Naiuban na ayo, naiuban ni pahuway na gyud sa dayon. Mga igsuon, Espiritu Santo mo'y saad sa Ginoo. Dili na to masinati ang maong saad kun kita, padayon na tong ilhon ang laing espiritu nga maghari nato. Espiritu sa kalagot, espiritu sa kaligutgot, espiritu sa pagdumot, espiritu sa way paglaom, espiritu sa kaway ganas kinabuhi. Way mahimo ang maong saad kung kita mismo dili mo ila sa iyang presensya. Busa, mga igsuon, agig pagtakop ning pamalandong nako, mas maay siguro nga itong pangayuon ang presensya sa Dios diya sa Espiritu Santo. Ato sigurong pangayuon nga mukanaog ang Espiritu Santo sa itong kinabuhi. Kamu nga nagtanaw, ubaning santos nga misa sa inyong tagsa-tagsa ka mga telebisyon, o kamu nga di akaron physically, ato sigurong ampuon, awiton, ang pagtawag sa Espiritu Santo pinagi sa pag-awit, Come, Holy Spirit. And of course, sa kasing-kasing unahuna, atong pangayoon sa Dios. Sa mampong posisyon, lingkod siguro ta, ipiyong nato itong mga mata, samtang mangayo kita, nga muilagid kita sa Espiritu Santo nga naa nato. Magdungan kita sa pag-awit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Sama sa Salmo, atong ampos Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Amen. Manindog ang tanan, ug atong bag-uhon ang atong pagtuo sa Dios. Yas pagingon. Nagatuo ako sa Dios, makagagahom sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak natong Ginoo. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, galingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Dili kita mahibalo kung unsay angay natong iampo. Ang Espiritu Santo nagahangyo sa Dios alang kanato, uban sa pag-agulo nga dili malitok sa matag pangabuyo. Busa kita mo ingon, Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini nga mapulo unta sila sa mga gasa sa Espiritu Santo alang sa paglambo sa lawas mistiko ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Alang sa mga nangatungdanan sa gobyerno, nang ilang kasing-kasing, abli unta sa gahom sa Espiritu Santo, aron makasubay sila sa balaod sa gugma, nga gitisok sa kasing-kasing sa tao, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu. Alang sa mga tao nga anaa sa kalibog ug kahadlok, nga ang Espiritu Santo maglamdag sa ilang salabutan
ug maghatag og igong kalig-on, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa atong mga igsuon nga naa sa lisod nga kahimtang nga ang Espiritu Santo ang maglilipay, maghupay unta sa tanang mga kasakit ug kagul-anan nga ilang nahiaguman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiyupilo ka mumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. Alang sa mga magtutuong nangamatay, nga ang Espiritu Santo nga nibanhaw kang Kristo, maghatag unta kanila sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu. O Dios, ipadala ka namo ang imong balang Espiritu ug bag-uhang dagway sa kalibutan. Labi na gayod alang sa mga nag-antos nagsakit karon, lawas ug kalag ug sa tagsa-tagsa na karelasyon diha sa pamilya ug sa among katilingban. Amo kining ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita, araw na nga po yung mga sakripisyo, nga atong ipangayos Ginoo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga pangakamot, alang sa pagdahil paghimaya sa iyong ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok ng santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa sad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo ka namo bahin sa misteryo ning sakripisyo, ug magpadayag ka namo sa tanang kamatuuran, kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Bayong inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nga magadayeg kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila kagipili mo nga imong anak nga sinagop. Pinagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi si imong bugtong anak. Ug sa ingon imong gihigpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ning adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, ipadayag si imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usaw matuod nga Dios. Ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao, mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo. Busa taliwala ning kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagsadya ang tibok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu ng pagsantos tining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, kalawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihap mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Og mihatag ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga alang kaninyo galang sa mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo buhata kini ng paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalimutan na nagtubos sa lamo, pinahagi sa iyong Diyos, pagkapanghalo sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubang walagad kanimo. Himuha ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpig kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose ang mga arsobispo, ni Delfino Gruben kaabag ang mga obispo, namo mga pari, mga relihiyosong madre ug brothers, the consecrated ug kining katawhan nga nagpundo karon ni uban ning santos nga misa. Pinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Labi na sila sakop sa pamilya, mga minahal kahigala. Sila nga nangamatay dili andam silang kamatayon. Malaumon nga banhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Aluyi kaming tanan. Imuha kami ang ngayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Mga apostoles, tanan nga mga santos, kang San Pedro kalungsod. Tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang adaygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong bugtong anak. Inagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatangan kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pagampo ngadto sa talangitnong amahan.
kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan si mong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo nga among manunubos. Ginoong Kristo nagingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa akin kanin. Atong paharion ang espiritu sa panag-igsoonay kalinaw diha sa pagkabitay sa kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Inaw man ang kanyang tanan. Mga igsuon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios kinagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gigdapit siyang panihapon. Nawas sa Ginoo Kristo, namping sa living life. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantayi ang grasya nga imong gihatag. Magtubo unta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo. Ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong pag-ampuon kining pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitong Amahan, gidawat si mong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailog diha sa kasakit. Dungga ang among pagampo, ang among gihalad alang kanilang masakiton,
Labi na silang kauban, kanamo, nining Santos nga misa, pinagi silang telebisyon. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos. Ug ang ilang kasakit mahiusa sa sakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kinamong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo ng imong anak, nga buhi gahariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon sa ngalan usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Jonathan Rubin o ingon man sa atong choir, ang Servants of Jesus Choir, o sa atong mga lectors gikan sa parokya sa Blessed Sacrament diha sa reclamation area ni ining syudad. Makadunayon og kinasingkasing nga pasalamat sa ato mga TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors sa inyo makanunayon nga tabang aron lang gyud nga mapadayon usab nato kining atong pagpangalagad sa atong mga kaigsuonang mga masakiton, mga binilanggo ug silang tanan nga dili makahimo pag-adto sa simbahan alang sa Santos nga misa tungod lagi sa mga kakulian sa panglawas. O alang ni atong buot nga motampo sa atong kalihukan, anaa sa inyong mga screen ang atong account name, account number, ingon man usab ang atong GCash number. Daghan kayong salamat sa inyong pakiguban kanamo, pakigduyog dinhi sa atong kalihukan, apostolado, ang paghatod sa Santos nga misa sa inyong mga puloy-anan o diha ba sa inyong mga hospital bed o sa mga nagbantay usab kaninyo, nagatiman, hinungdan nga dili usab sila makaadto sa simbahan aron sa pagtambong sa Santos nga misa. Rest assured of our prayers. Ang Dios manalangin ug magauban kaninyo sa kanunay. Salamat kaninyong tanan, gauban, labi na sa itong mga ministries, choir, lectors, cantor, binigyan itong mga madre sa Daughters of St. Paul, atong yampo ang ilahang ministry nga magmakanunayon, dias pagtabang nato usab kanila sa pagampo ug pag-abag sa usang paagi nato matabangan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Personally, nalipay kay ko nga dahil mga pari nga gigrasyahan nga magpapahawa og mga yawa sama ni Father Darwin Gitgano. Grasya gina alang kaniya. Kung nga bisag asa siya, tapukan yun og mga tao. Apa na itong hinumduman mga igsuon nga ang gingong giyawaan dili na mahitabo sa usa ka higayon. It happened in a little by little choices in life. Sa mga higayon nga itong gibaliwala ang Espiritu Santo, laing Espiritu itong gipili, murag atong gilawgan ang laing Espiritu. O na nga napuno na, gilig-on, amo na nga murag nawa na tas kaugalingon. Agit nato. Sa di pa ta mayawaan. Atong lig-onon, ilho ng Espiritu Santo. Aron kita mas himong lig-on, mas malaumon, ug atong masinati ang kalipay, paglaom ug himaya nga gisaad sa Dios sa atong kinabuhi. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan nga Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad ang Santos nga misa, dalo na to ang kalinaw, gugma, paglaom ni Kristo. Salamat sa Diyos.